Kani yung Alvin, kapilyaso nga gamay pa ni gamay pa ni. ang gatukod nila ni mga aglipayan ang gatukod. Aglipay, oo, aglipay. Naunya, naing nanay nihangyo tong among bayaw nga himuon niyang katoliko ni. Nang ako pud kay katoliko man ko, di ako na lamang Nya kuan. ang kuan ang diha sa ang nagdumala ani nga konektado sa bulo unsa po ilang ikasulti pod nga namalhin mo. Ay wala man may panimbahon pud sa una. Kuan ra kanay silbi ang katong kaming mga kuana dere nga aglipay, wala jud may panimbahon dere. Then pag abot na sa pagpundar na niini, usa pa ni nanimba ang mga tawo nga aglipay. Kaning naanay ka sa ulugan dere. So kung walay panimbahon pero na ay pare diri mo angat Ay kada wala. tuig. Ay oo, aglipay. Mapista. Mapiesta ra. Mapista. So kada tuig ra. Kada tuig ra. So ang hinungdan gidi ay ang but sa kuan nga pag-istorya uhaw di ay mo sa pagpanimbahon gyud mo na ni kana lang katoliko. Oo. Ah, okay. Kurang nangandoy sila nga kada kuan Kada ta simana naagi mo angat. Naadyo mo angat. Nanay kasulugan. Subot pasabot. Jotay din taon og kuan ang aglipay, jotay sila og Oo, ministry kanang wala mga din sila. minister. Oo. Kay kung daghan pa, naabot ni dire. Ay, mo ra gyud na naabot ang Kuan man ang minister nila sa una bayi. bayi man. Bayi? Bayi. Bisag dire sa baba, bayi. Ano may man pare ang nilang minister. bayi? Nay Nga man. pari nilang bayi. Ilang minister bayi. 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 Na may minister nilang bayi. So, karon, pare nga Nang bayi. lipay ka ayo Kapit na walo ka tuig nga sa Katoliko na gini. Total mo sila mahimo kay inyo man balo-balo ti dire. Oo. Kaloy sa Dios kay nga no sa kuana dala ra pud ako og convince ba ang mga tao Oo. pasabot na Yati, mo jud ni. bali maka Anay natong kuanon kay. Snappy Nakabalo man naman tayo. jud ko kunaan. Sukad pa kus pa kabata jud pod. Katikis, kuan ba ako Katikista ka? katikista. So ang na akong bana, akong giingnan. so siguro kung wala pa ka natapik dire nila, may tendency nga magpabili ni aglipay. Ikaw mo'y silbi. Dili gyapon Dili kay gyapon. nga ang Ay, okay, si Kuan. Akong Do. bayaw mo may ni presenter. Mo may ni presenter di ay. Open dere atong himuong Katoliko. Eh mo Ah, na okay. Naglipay pa ni. Ganahan ni ko katoliko kasi sige hilig pamino ng Sok Fernandez sa una. Mao lagi tong sulti ni brother po tong si presidente. Kay kato akong magulang sa Birlan, guys ko ila mo to ang Bible study unda irba. Akan ha, mayo. Pa ko mga city anyos pa ko makadungog ko. Ko ay katoliko gid tinuod. Kining aglipay naman ko. Nga binta ina yung nga bintaha gyud maminaw ka. Kay namo sa matiman-an. Yung katong net kap bantay ko nga niingon si Sok nga ang katoliko gi tukod panahon pa 33 AD pa man. Ya kana si bro so sa sinugdanan ana 70 Adventist po na siya. Mo Ah, gyud. 7 day. Dili na sa pure yung Katoliko, converted na lang na siya. Kutukan po kayo, kuan manudlo. Mura pug duol kay ini nang an makaalam gyud. Memorize na ko niya ng mga sa mga Biblia. Lipay ra pud mi taon kaayo dere kay pag sa sinugdan daghan man ni kay diring nabunyagan bro. Daghan kay ni diri Diri, urang out of ko ani Wa naman imbang uban. kanang ubana. 40 kapin. Oh, 40 to kapin. Wala labot sa mga bata. Dala tanan. Adala tanan. Dala dad ko ug kan. 40 kapin. Dili naman ko ni dugang daghan ubay-ubay mo to ni dugang.